Pulong nga nindot kay pamalandungan sa ebanghelyong gibasa karon, karang pulong nga bulahan. Kinsa may diganahan nga tawgo ga pagkabulahan nimo ng imong mama mayor, di ba? Pagkabulahan nimo nga ikaw gipa-eskwela sa mahalon o dungganan nga universidad. So kaning bulahan usa nga dasig makapatingkag sa atong pagbati kung ato siyang ispilingon sa maragiingon nga ang imong pagkabunahan gipandalaginan ka sa Dios. Kung inyong tagsa-tagsaon pagpamalandong ang maong ebanghelyo, makaingong ka nga mura magdili sakto tingali nga pagkasulti ni Kristo nganong bulahan ang kabus sa espiritu, nganong bulahan ang nagsubo, bulahan mapausanon, bulahan ang maluluyon, bulahan ang gidaog-daog, bulahan ang mga gibugal-bugalan, di ba? Kung ato ni siyang tanawon, wa pa ka masayop si Kristo sa iyang pagkasultig, pagkaanhay, diding pagkabulahan. Mao nang giingon ni San Pablo sa kaduhang pagbasa, sa mata sa pagtuol lamang kita, makakita, makaila, ug makasinati nganong kaning atong ebanghelyo gitawag ang usa ka taong bulahan. Sa diyang gipahatag kog retreat sa mga madre kanang Daughter of Charity, ang tema Beatitude in the life of Theophilo Archbishop Teofilo Kamumot. Grabe ginakong pamalandong o pagtanaw sa akong kasanitian uban kaniya, ug ako nakita usa siya sa mga obispo sa atong panahon nga makita nimo kining diwa sa gipasabot karon nga bulahan siya o bulahan ang iyang pagkatao. Mo nang hinungdan nga tingali natubo siya sa pagkakaron, sa pagka-venerable, dayon pagka-beatitude, unya damlag ug dayon pagkasantos. Di manin ako mahimong tukion kaning tanan, magkuha lang kog usa agig papaambit sa akong napamalandungan. Kaning pulong nga bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Gani makapangutana pud ka nganong wa moingon si Kristo bulahan ang 2020 ang vision kay sila ang makakita sa Dios, kundili ang putli ug kasing-kasing nga kaning kasing-kasing wa bayanay mata. Mao bitaw ang gugma gitawag love is blind. Usa kanahimo ng santa nindot kayo ang iyang tubag sa dihang gipangutana siya, si Saint Teresa of Calcutta. Gipangutana siya sa mga tao sa Calcutta, ngano man nga imong gisagop kining mga tawhana baho, himalatyon, masakiton. Usaragid ang iyang nindot nga tubag tungod kay nakita nako sa ilang panagway ang panagway sa Dios, di ba? Nakita nako kanila ang panagway sa Dios. So sa ato pa dili ta mag-imagine unsang panagway sa Dios, mahimo day makita nato ang Dios nga panagway sa atong isig katao. Sa magod sa gingon ni Kristo nga bisag unsay inyong buhaton sa inyong isig kataw nga maayo, samara nga inyong gibuhat kanako. Munay usa ka gitawag natong elemento sa pagkaputlig kasing-kasing, makakita kita sa panagway sa Dios sa atong isig kataw.
Ikaduha nga atong makitang elemento, kung maghiskutag putli ang kasing-kasing, kung atong makita sa iya, sa atong isig kataw, kanang gitawag sa in English, redeeming value. Kung sa jewelry, makita nato kining tawhana dunay karat. Meaning, sa iyang pagkapasaway, doon na pagay nahabilin nga maayong hiyas nga na kaniya. Panaglitan si Kristo. Sa dihang si Maria Magdalena, miduol kaniya, miluhod, unya naghilak nga nakahugas sa tiil ni Kristo. Dayon gipahiran niya sa iyang mga buhok, sa iyang buhok, o gitagaag perfume. Mingon ang mga Pariseo nga dili putli o kasing-kasing. Kaning tawhana kung nakaila pa lang ni siya, kung kinsa kaniyang babayhana, iyaning taralon sa gawas palayason. Apan si Kristo naghatag ihemplo unsa ang kaputli sa kasing-kasing. Sa dihang mingon siya, walay usa kaninyo nga nakapadayag o gugma nga makalabaw dining babayhana, mao ang iyang sala na pasaylo. Katong babay na sakpan sa adultery, batuon na kunta sa mga tao, apan miingon si Kristo, bisag kinsa kaninyo nga way sala, mo'y unang mubato kaniya. May mubato ba? Wala na konsensya. Wala. Miingon si Kristo, kumusta na ka? Way mi bato kanako. Ako usab, dili mo kum kanimo. Lakaw na, ug ayaw na pagpakasala. Pag-usab, sa to pa nakita ni Kristo naapagay nabilin nga redeeming value nining babayhana. Katong kriminal sa iyang kiliran, criminal convicted sa daghang mga kaso, mihangyo lang in taon, namasin ba? Ginoo, hinumdumi ko kung tuan naka sa paraiso. Wa siya mingon nga, dad ako sa imong pagbiyahe sa paraiso. Nabasa ni Kristo ang iyang kasing-kasing nga may nulusulon. Mo nang mingon siya, karon dayon, dad-on taka sa paraiso. Mo na'y nindot nga karakteristik o pag-describe unsa ang putlig kasing-kasing kanang imong pagtan-aw sa tao, mulabaw ang imong nakita nga maayo kaniya kumparar sa dautan. Nasuroy na magiging ako ng tibuok kalibutan, pero wa ko kitag mga tao nga makalupig sa mga Pilipino. Netong dekada 80s, 90s, gitawag na siya kinaiyang pagkahitatsi sa Pilipinas. Only in the Philippines kanang Hitachi brand na siya appliances. Pero unsa may acronym for Hitachi, mga taong himantayon, mga taong tabian, mga taong chismoso. Mo nang makaingon ka, pila ra ka sa mga Pilipino ang putli ug kasing-kasing. Sa atong panahon, di naman natawag og Hitachi. Kung si tawag sa mga taong himantayon, mga marites sa atong katilingban. Magitag yung apan sa usa ka tawo, imbis na tan-awon ang nindot diha kaniya. Mopitaw ka ta nag-interview kog kaslunon. Nakita na haskang gapahas sa kana siyang gapahas sa babae. Unya ang lalaki pagkalimuot gyud sa naong, murag dili compatible. Pag ingon ako sa babae, wa ka masayop pagpamana nining lakiha. Siya wala padre. Kaysa tinuod lang para kanako, wa ko kakita sa iyang bati nga panagway kung dili ang nindot nga iyang pagkatao. O, di ba? Mo nang gitawag, love is blind. Mao na sa atong katilingban, maugi na ang panawagan kung makakita kita atong bansayang pagtanaw sa nindot sa tao.
Kaming mga pari, pagkalisod yun, kaning makura paroko baka. Kay bisag unsa nimo kamaayo, bisag unsa nimo pagpadagan sa parokya, sa nindot nga paagi, naagay mga hitatse ug mga marites. Nga makita gyud sa imong apan, magtan-aw sa imong apan, ug tagaag gibugaton ang imong apan sa pagkapare. Mao bitaw sa akong ordination sa pagkapare, mingon ang walidor ba. So remember, Ramon, be careful of those people who praise you, because they are the same people that will crucify you. Diba? So, maayo kay tando-tando sa imong atubangan, pakpakan pa ka, pagkahuman, gilibak na ka sa imong pagakura paroko. Mo bitaw, one time nag-retreat me sa Redemptorist Night t-shirt, the priest is always misunderstood. Ngano misunderstood ang pare? Kung kuyog sa pare, mga gwapa, moingon mga tao, chick boy ning paria. Kung kuyog nato mga bayot ning paria. Kung laagan ning paria, kung kaning paria, wa sa kumbinto kay laagan, mo nang mingon, way ayong nga pare. Kung naarapo ko sa imong kwarto, pagkatapulana nga pare. Dili musuroy siya mga wagin ming daganan nga mga pare. Mo nang makaingon ko, pagkanindot ka ha, kung atong parokya, kung atong mga parokyano, mga putli o kasing-kasing. Dihay ka usa natandog ko sa gisulti sa usa ka tigulang nga miamin kanako. Ingko, la, ako'y mo amin mo kay tigulang gud ka, lula gud ka namo. Ning siya, dili padre, gimahal kamong pare nako, kay kamo ang ilis sa Dios dinhi sa yuta. Di ba? Di ka matandog niya na nga kamong mga pare ang inyong panagway. Ilis kamo sa Dios. Sa ato pa, wa siya kita sa apan sa pare. Ang nakita niya, ang pare hulagway sa Dios dinhi sa kalibutan. Muna ang giingon ni Kristo, mailan kamo nga akong mga tinunan kung maghigugma ay kamo. Di gud katagaag katumanan ni siya kung dili mawagtang ang atong pagkamarites o dili mutunhay kung di nato bansayon ang pagkaputli nga kasing-kasing. Mao bitaw kaning atong simbahan always misunderstood sa gobyerno nganong dili mo butar ang simbahan og capital punishment, nganong dili mo butar ang simbahan capital punishment, electric chair, little injection of firing squad. Kay ang kasing-kasing sa simbahan, kasing-kasing sa Ginoo. Kinahanglan bisag unsa ka makasasala ang tao, tagaan gyud nimo siya higayon nga magbag-o. Mo bitaw kung inyo kong pangutanon, asa may kapoy nga trabaho sa pagkapari. Para nako dili magyud mo kapoy kada kag misa. Kanagay mo lingkod ka sa kumpisalanan kay nganuman ang imong kasing-kasing kinahanglan sama sa kaputli sa Ginoo. Limang ka kung nuay mo kumpisal nimo, bindisin ako padre kay ako nakasala. 7 na ang akong gitukhang gisuhulan ko tag 50,000 kada tao. O ikaw diha maglingkod, pagkabugad gid sa kamot, pag-ingon ako magapasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung patumanan na akong pagkatao, asa may nako pasayloon siya, isumbong din ako sa pulis. Apan ang kaputli sa kasing-kasing, kinahanglan mo'y maghari nga ako nagapasaylo kanimo. Kausa nakadungog kong may kumpisal, bindisin ako padre kay ako nakasala. Imagine ako ang nagkidnap na ng babayhana, akong gilugos, unya akong gitagod-tagod, gisud na kong sako, gibili na ako, nanang dapita. Be, kung kamoy mo lingkod,
Makapasaylo mo din tawhana, dili. Kung tao raming mga pare, kay kaning ubang krulimi yung, kanang pare, dili kapasaylo kay mga tao na sila. Pero kanay mo kasing-kasing, kinahanglan sama sa kaputli sa Ginoo nga bisag unsa pa kandako nga sala na buong tawa, bisag unsa pa siya ka kriminal, maghari nga ang imong pagtanaw naagi siya redeeming value nga dunagi siya gitawag nato kaugmaon nga magbag-o sa iyang kaugalingon. Mao na gitawag nato panawagan kanatong tanan. Dili ginigo nga magsigitag-singgit pit Senyor, magsigitag pangaliyo po sa atong Senyor Santo Niño apan ang atong kasing-kasing layo sa kaputli. Pamalandong ako no ang kinaiya ng bataa Senyor Santo Niño. Tingali ka ng halagway mga 3 o 4 years old. Tanang gisulti diri sa pagkabulahan na langkob diha siyang kinabuhi sa iyang pagkabata. Ang bata bisag unsa kabati sa naong sa iyang lola ug lolo, dili ka kita sa kabati sa panagway siyang lolo ug lola. Para niya ang iyang inahan, ang iyang lola mooy pinakagwapa nga babae sa tibuok kalibutan. Muna'y nindot nga ehemplo sa pagkaputli ug kasing-kasing. Muna sa Santos nga misa, kanang mayngon ta nga panagdait anak kaninyo pagkanindot kung atong nakita sa tagsa-tagsa ang hulagway sa Dios diha kaniya, pagkanindot nga kung inyong pagtan-aw sa pare tinuray nga ilis kami sa Dios, ang atong parokya mahimong mabungahon o gihemplo sa tinuod nga matinunan ni Kristo nga nagpuyo diha sa gugma. Amen.